Sa mga 18 and below, sorry, but I have to break your virginity in terms of poetry. So, this, sorry, pasensya na kaya. Pero kani nga poem na hinungdan sa akong pagkahuman sa pag-eskwela. Siya. Sorry, mag-call tayo gamay. I'll try my best. Okay. The title is "Bilat Sama sa Giingon ni Nanay." Bilat! Bilat! Hasa ka! June, pagtarong kong pag-eskwela. Mag-unsa man ang bilat kung makahuman kag eskwela? Kanang mga bilat, mga pay na lang mo. Pero karon, nahuman ako eskwela. Asa naman ang giingon ni Nanay? Asa naman ang mga bilat? Asa naman ang bilat nga mga pay? Hangtod karon, wala ako kitag bilat nga naay kamot. Bilat! Bilat! Asa ka? Gigapoy na ang akong kamot.